karon mga higala sa laing sumpay ning atong sugilanon. Pobreng milyonaryo. Oh my God! Nidagan ang kabaw! Okay, pagkunin ka taga mo! Ay! Ay! Attorney! Pagkunin, attorney! Panigamuti nga di ka matagap! Umikan! Paduro juga tagag si attorney! Wapsan akong kabog! Masaw si attorney! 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 Ay, salamat! Nasaw yun di ka, attorney! Dato na lang lagi ti ka sa ospital. Napiang manggitingali ka ba? Oh, tanawa o gisakitan magaling ayo ka. Ay, gumalakan ako, attorney. Mawar lagi ni, kabot na tong manghilot nga ilang gikuha. Padong tingali to sila din eh. Tingalig mo sa mo tinuon ha kung imo nang ipahilot ha. Di lagi. Kadaghan naman ko mapia nga, maayo rang manghilot. Kadaghan na ba ako ma-enjoy sa basket? Mabitong nga undang na lang kong basket kay ikapoy na ko siyaw-yaw ni Lula kung mapiang ko. Na, patay. Mayaw-yawan yung ginay ko ining ng sela kun may bautos na hitabo ni mo. Dili ka man kitong tamaingon anak kung dili patungod na ako. Nidagan masagod ang kabaw good. Kalma raman unta tong naglakaw. Attorney, di kayo yawan ito eh. Labi na kung may bawas siya nga, gisaw ti kagikan sa paghagbong sa kabaw. Die hard kayo tos Lula ni mo, attorney. Nanang mangingilot, day. Oh, ha? Ako gini-serve ni mo, ha? Oh, Lami kayo ng manok bisaya nga tibuok nga gituwa. Oh? Humot pagid kayo ang tangad. Naapagid turtang talong. Unya napagid kalamares. Ipasunod pa to nila ang kinilaw nga bulinaw. logawa sa ni mo, attorney. Eh, maikaw masita ni mo. Imo man yung kong giserbisyuhan din he. Ako lang unta to inaadto sa kusina. Serbisyohan gid ti ka. Kay ikaw ko ni save na ako. Bisa na. Abogada gud ka. Unsa ra gud ko? Unsara ka? Nga heredero man ka? Oh, Pero ikaw ra mo niingon ha nga friends ta. Mao nga ayaw pagunahon na uglain. Gawas nga friends ta nga ni aron din nagbakasyon. Okay, enjoyed man ka my friend. Silbihan ti ka. oh, dunganin lang kong kaon. Kaya din imong muhungit? Nganong di man. Nawa oh. Oh. Uy, Ay. natagak malaging kutsara. Nagpasabot nga dili nimo kaya. Mao nga hungitan ti ka. Oh. Logawa ini. Di mo ko makatuog. Di naman sad mawa sa kung nahuna si attorney. Eh, kung gula yun na ako eh. Dali naman sa kuna in love. Murag na inla naman sa noon ko niya. Labi na ganina nga. Iya kong giungitan. Murag. Wako kasabot sa akong gipati. Murag kong gibayaw sa kalangitan. Pero, magbantay ko sa akong lihok. Ug sa akong dila. Tingalig unsa na siya akong malitok nga magkapalain niya. Di na ko gustong mapalpak pa kog-usab. Di na ko gustong maputol pa pag-usab ang among panag-amigo. Naunsa man ko. Wa man ko makasabot na ako. Murag kaan na kayo ang akong pagbati ni Rico. Dili ko nihatagan og mali siya. Siyempre, nalipay lang ko nga naa siya. Miunong na ako ining panahon nga dawon kaayo ko. Tinuod kidi ay. Nga ang tinuod nga panagkikala ay way gipili. Bisan unsa ka pa. Ang importante, mao nga sincere ka. Lord,
Salamat ha. Salamat kay gitagaan ko nimo og friend nga sama ni Rico. Salamat. Salamat? Ngano nagpasalamat pa ka nako, attorney? Salamat sa imong friendship. Ah, 1 week pa lang takapin pero murag wa na kaayo na ko una-una ang nahitabo nako. Kana tungod ni Rico. Successful ka sa imong mission nga tabangan kong malingaw. Nga makalimot sa nahitabo nako. Uy, sa pa yan, attorney, oy. Di naman sad ikaw ang nalingaw din, Hasta masag ko. Nindot kayo din, oy. Og sakto to imong gisulti nako. Nindot na. Nga di na ibalik sa syudad. Nindot na ipabili na lang din, Pero tuaman sa syudad ang atong mga responsibilidad. Dili man sa dato pwedeng pasagdan lang. Mag-virtual day, attorney. Aha? Di ba, pwede man na? Buhat ng tag-opisina din, Oo. Ako inyong lolo. Sagot lang ito. Dinhin lang tanduha. Dinhin na ang atong opisina. Promise. Magkat-on ako sa tanang itulog naman ako. Promise, attorney. Rico. Seryoso ako, attorney. Wa ko nagbinuang. Nindota ka ana sa? Sige, attorney. Akong tawagan si Lolo karon tayo na. Sugot lagi ito. Kung pwede pa lang. Pwede lagi. Wala bito ko obligasyon. Akong pasabot ba? Wala kay kuan. Unya si Lola ni mo. O pwede rito mapason araw katilaw tog hangin sa probinsya. Sure ko malingaw Diyos Lola din Unya si Ella. Wa ka makatingog. Oh. Sayo na kayong isulti nga dili na ta mo balik sa dapit nga atong gigikanan. Labi na, parihas na ako. Nga wa na gid unta pay angay pang balikan. Pero sa parihas nimo, nga may nakahigot pa didto, lisod na. Di ko alam uyab, attorney. Unya, So, wa pa ko mahigot. sayo na kay nang isulti, Rico. Lagi, attorney. Honest. Imo siyang biyaan sa ere? Oh, Record ka niya, unya, wa na follow up? Mukalit ka lang og kawa? di jud tingali mi meant to be, attorney. Oh. Basta, sa pagkakaroon, gusto kong mababilin din uban nimo. Ayaw ka lain, attorney, ha? Wa ko manguyab di mo, ha? Basig, masuko na sa ganako. Nakoratan ka lang sa kinabuhing probensya, Rico. Sunod si Mana, mapulaan na ka. O gusto ka na mo balik sa syudad. Oh, Ay, excuse una ha. Manawag pa ko sa abogado nga mo handle sa akong kaso. Excuse me. wa mo bilib si attorney sa akong gisulti. Pero seryoso man ko. Di ako gusto mo balik sa syudad. Gusto kong mapabilin ni uban niya. Mauna akong gabati karon. Oh, di ko ba gani akong dughan mo? Nipitik-pitik. Nahigugma na jud ka akong attorney. Unya sa ila. Unsaon naman to? Unsa may gipudukan ang mga chismosas tindahan sila. Dagko ba kay katawa? Ay, okay naman tong akong apo. Kay laki man to. Wa may mawaad tong akong apo kung magkinaunsa man o galing ang kalibutan. Laya, di pa nabi kang sila ang pagbakasyon Rico ni attorney. Baya, Si Rico, kung mahitabo sa mga mupato si attorney ni Rico. Ha, sarap sa attorney gan. Sinuhulan naman siya sa mga imperial. Samtang si Ila, usagil kay imperial ang nakagusto niya. okay, paglaki. Paamin ako. Uy, nihapit lagi ka karon din Oh, Ay, nanta ba? aligre lagi sila ng sinapa. Ada,
Si paghambog nga, tuas Rico kauban ni Atty. Jen, nagbakasyon. Ihas, good. O nindot kaya ay. Wali na siya may bao, matumboy sa turni. Niya, litaon pa akong apa. Bisan tumboy si Ate Ay, pa. mawa. Babae rin gapon siya. So dili ba si Bea mahimong siya? Ikaw, Dren, kasi Uy. may nakadren. Mura og nagsilos tong tunuhan, ha? Wa, uy. Ano magsalos man ko? Nakadren. Nagsiray ng uyab na. Doon na nalain ng uyab ni mo ila. Kisa man. Dren. Ang sakay ko Rico. Ang apo ni Don Marco Imperial. Nagpadana usap og mga buwak, ha? Wa lagi nudat, ha? Asa usap man, nanawag ni mo, ha? Niadto sa opisina, nakita na mo. Wa pa hinuon pa. Pero Pero unsa, akong panikamutan nga magkailan nami sa personal. yes! Kana, yun anak! Lipay kayo kung anong imong gisulti ro na. Makurat lang unya ni mga tao din eh, kung mahimo na lang kung umagat ang apo ni Don Marco Imperial. Ha! Kini mo na ninda ng building, ha? Ako na yun ang screeningon. Ako na sultihan si kumpadre Don Marco Imperial. Napapawaon ang mga naninda o mga basura. Kay naghugaw-hugaw lang iniya building. Ay, naon siya na sibok. Ano na siya? Ano na? Ay, kusag din na siya, ay. Natilili na sa kitsimot sa harina. Natilili na. Mo ka nang ikaw may among katawan mo. Unsa di ay kakomedisyon. Uy! Hala! Ay, sinawa ko na ng auto, ha? Ay, nanaog ng driver, oh! Hala! Nakailamang ko, ana! Hala! Hala, na, basin customer na. Padaplan mo, padaplan kay basig mo palit na. Murag padrong siya din, eh. Padaplan mo, padaplan! Gwapuhang sakyanan na, oh! Murag familiar lagi. Narantag ihay. Wadi ko kailaan na, uy. Uy, basig customer. May paingon mo din, eh. Dili paingon sa ato pa, uy. Paingon sa tindahan ni ng sala, oh. Ay, karaho. Oy, hala, paingon din, he. Ay, customer yun din ako. Maayong hapon. Unsay ato, sir? Laundry basket mo, sir. O niya atay dagan. Niya sa mga hanger, mga tsupo. Kinsa si Marcela, pobre. Ako, sir. Ako na si Marcela. Nga naman unta, sir. May gipungtana di tingali. Kaya may balik mas aging uway gibit-bit. Uy, ito ba sa likod sa kanan? Nak. Palitin niya kung yung anak po, ha? Ibu ko na sa kinana, da. Kumahal, anak pa. Aw, pagkadayo na yun niya mo pohon sa apo Don Marco Imperial. Chiki na kaya, di ba? Nang hupaw man ka. Di ba nagplano ka man nga makikila-ila niya sa personal? Dili na lang una ta maghisgot, anak pa. Uy, pa. Tanawa. Ang tao ba? Uy, may balik pa ingon sila. Na nagbit-bit og duha ka karton. Ay! Kadaghang grasya ini. Mga dilata nga imported. Uy, hala, no. Mga mahalon man di ay ni ay. Naya ni mo na Ayago di mo sila. Hatag sa ay, hatag sa karton mo. Ihatag ka dan. Uy, mga hatag yun ko na. Kay mo rag dili gininamo maharot. O aron sud makatila mo ini. Ni apay mga biskwit nga mga mahalon. Kasi sikwit, biskwit. Unsa pa ning uban ay nakadaghan. Ay, strawberry
Now, kamura ang ni Adin niya. Ayaw sad mo panabi katinlig. Wa na noon mahabilin ako. Sige. Basta hatagin niya. Kayo. Ubay-ubay ha. Mga groceries yung panghato ni Don Marco Imperial para ka sila. Ooy, wa man kuno si Rico. Gipamalitaan na sa doon si Sela og mga groceries. Unya, ni share sab si Sela namo. Sige ay, arisa ko. Mao di familiar ang sakyanan. Kang Don Marco di ay ito. Ha? Gara si sila da. Pero asar man unya na kung magkadayon mo sa apo ni Don Marco ila. Ay, naanasad ka anak pa. Excited na sa dagi ka anak. Di ba? Di naman ata kaganahan ni Don Marco. Oo, wala ko'y gana niya. Pero sa iyang kwarta, doon na. Mao nga, tinud-ag yun ha. Tinud-ag yun, giimong ila-ilahon ang apo ni Don Marco Imperial. Mao nga tinud-ag yun ha. Tinud-ag yun, giimong ila-ilahon ang apo ni Don Marco Imperial. Naninood naman hinuon si Papa. Nga akong ila-ilahon sa personal ang apo ni Don Marco. Pero ang tinuod, wala ba kiko'y plano? Ako rin ang gisulti niya tungod sa kong kalagot ni Rico. Dili na ko pwede limdan ang akong kaugalingon. Nga nagsalos ko nila ni attorney. Bisan mo pa may relasyon. Pero nagsalos kit ko. Nagsalos ko nila. Si busy ang attorney, oy. Kundi siyang cellphone, siyang laptop. Usahay pa, magdungan ang cellphone at laptop. Pila na ron kaadlaw nga, magkita na lang yung tigkaon. Usahay pa gani, dili siya magawa sa kwarto. Pero time pa, waka siya mulikay na ko. Pero wa sa tingali, oy. Bahin man na siyang kaso iyang kabisihan ko na. Okay, Palyero. Sa'yo sa buntag ugma. Mugikan ako paingon diha. Mubalik na siya sa syudad ugma. Unya ako. Basig, ganahan pa kang mustay din, Rico. Way problema. Basta kay ako, mubalik na gyud ko sa syudad. Sugdan naman gud ang arraignment sa akong kaso. Magkita na sa may pag-usab sa mga taong may pasakit nako. Kuyog ko ni mo attorney, oy. Mag-unsam ko din kung wa ka. Oh. Di ba kuyugan ko kang lulo na ko din Unya, pasagdan di ka mapuli nga ikaw rang usa. Okay, sige. So, panghipos na lang sa imong mga gamit. Human na tog kaon. Kay sayo ta mugikan ugma. Mga unsang oras sa kahat ang gikan ugma attorney. Anong sa'yo magkisaw sa gawas? Ano di ay? Salamat kaayo ninyo, ha? Nagkakit kayong salamat. Uy, hala! Karon man ito nga, pamalik na ni sa syudad. Uy, hala! Biyaan kong attorney! Pinsya mo, biyahe eto ni ha. Salamat, Noy. Uy, pamadis tong Rico. Ay, biyaan na lang tingali to na ako, uy. Attorney! Oh. Ahaw! Abi na kong pabiya ka. Attorney! Attorney! Lugawan ni mo attorney, oy! O sige na, sakay na, kay malangan na ta. Bye-bye, amping mo. Salamat ninyo! Salamat! Humuta ni mo attorney, oy. Naligo yun kag sa'yo? Natural. Ako, wagan hilamos. Maogyod. Wa man gani ka makapangimuta. Pangas ka. Naghagok pa man yung tao ni siya, uy.
Dili na lang ni nako siya pukawon. Dili pa ba yagid unta siya kanang mobalik sa syudad. Ganahan man ko makabilin din Uban nimo. Di pa mo ni uyab ni ila, attorney. Ay, Rico. Huyang pagid kaayo ang imong baruganan. Attorney? Oh, Imo kong gitawag? wa man. Nagbiyahe man dito. Ay, nakatuog na day ko. Mikapoy na ka. Ako si drive eh. Unya na lang, human na to paniud to. Okay, attorney. Balik lang og katog. Pukawon lang unya ti kakon, moabot na ta sa sunod lungsod. Ato lang ta maniud to. Di na ko matuog, attorney eh. Ang dili na matuog ay. Huwag yung klaro ning tawhana, oy. Makalingaw sa biya ning tawhana. Dili gina ko ikadinay nga nalingaw ko sa mong bakasyon. Sa mobong panahon, nakalimot ko sa akong problema. Iyang gipabati na ako nga wa ko mag-inusara. Attorney? Maayo kay nakamata na ka. Dool na ta sa itong paniutuhan. Nakatuog mo na kong balik. Lugaw. Nagngangapag yun ka. Ha? Lugawan ako, good. Ingon pa ko, di ko matugog balik. Rugay magod kay ko nakatuog gabi, attorney. Mao ba? Nag-uul man ko. Ha? Nga naman. Unsa may problema nimo? Di lang ko musulti. Nga naman ko, no? Basta lang. Nisulti na kagsugod, Rico. Padayunan na lang. Seryoso ba ako, attorney? Kisa may nagingon nga, dili ka seryoso. Unsa lagi imong problema, Rico? Musulti na lang ko, attorney, ha? Sulti gani. Ikaw may akong problema. My God. Ay, naabot mo ko sa 15th floor kanina, uy. Ay, tinira mo dahil sa 12th floor ang legal department. Ay, si Papa yung nakaingon ini. Nawagtang lang hinoon ko sa concentration. Samo kaya kong utok. Dinud-agyo na ka. Paningkamot nga maila-ila na nila sa personal at apo ni Don Marco Imperial. Nagmahay na lang hinuon ko da. Manisulti ko tong Papa. Na-pressure naman hinuon ko ini. Di na ko ganahan ni Don Marco. Pero sa iyang kwarta, ganahan na kayo. Kalapad kit sa kumamahan, uy. Oh, hinianagit ko. Okay. Oh. Yeah. Anong aligre man ni sila? Ako raw sa mga tawa. Ayaw na ninyong kabukis sa karni ha, mga sir o mga ma'am ha. Ayaw lang. Ay. Sila si Rico at Attorney J. Ay. Para sa kasayuran sa tanan, siya na ang akong official bodyguard. Dili na ko mahadlok. Kay doon na ako'y bodyguard. Si Rico. Oh, sila makikita na po. Ako na rin yung dalion ng akong tuyo. Ano makabalik na ko sa mong opisina. Ma'am, excuse me. Taga-marketing ko. Gipaanhi ko ni Ma'am Jaylee. Bitaw guys, joke ra to ha. Joke. Wa ko'y plano nga ilugon si Rico gikan ni Don Marco. Temporary lang ning iyang pagkuyog-kuyog nako karon. Mobalik ra ni siya ni sir. Okay ram sa good ko kung permanente na. Okay guys, maura to akong gianhi karon. And Monday lagi ko mobalik pag-report. Okay. Thank you sa inyong concern ug sa inyong prayers ha. Bitaw. Sige. Rico, ato na ta sa office ni Don Marco. Okay. Bye for now guys. Bye. Ang apin niya, Attorney. Okay Rico, let's... Oh. Si Ella to? Ha? Kato pang bago lang ni Kawas. Wow ka bantay. Ato niya to si Ella. Uy, nga naman, attorney. Para imong i-inform nga nabalik ka na. Kinahanglan yun day kung magpaibaw ni attorney.
No comment. Tana sa office ni Lolo nimo. I'm glad to see you back, attorney. Hinaot nga nakatabang nimo ang inyong bakasyon ni Rico. Dako gid kaayo og ikatabang, sir. Og salamat sa higayon nga imong gihatag nako, sir, ha? Nga makabakasyon sa imong property sa probinsya. It's my pleasure, attorney. O, kumusta man ni imong partner? Nakatabang ni nimo? Of course, sir. Dako bitaw akong pasalamat niya. Sir, ako unang asikasuhan ang akong kaso. Then, by Monday, makabalik na gyud ko sa trabaho. Why problema, attorney? Take your time. Lo? Okay na ba nga ako na bodyguard niya, attorney? Sure. Why problema? No, Rico. Joke na tong akong gisulti ganina. Uy, ayaw tog seryoso, ha? Makamanage ko sa akong kaugalingon, Rico. Maski kinahanglan ka ni sir. Okay, ra gyud na ako, attorney. Mas nagkinahanglan ka ni Rico ining panahon na. Pero sir... I insist, attorney. Oh, And by the way, unsa na, sir? for your safety, di ka na mo pauli sa inyo. Ha? Dito ka na puyo sa bahay nga ako untang papuyan nila ni Rico ug siyang lola. Oh. Ug adto sab si Rico uban nimo. Sir! Naunsaman ko. Kahilakon kayo ko. Sakit kayo kung dugay nga nagtanaw nila. Misa nahibaw ko gatumboy si attorney. Pero diligid ako malikayan nga mangiki ko. Caring kayo si Rico niya. Magkita gid siyang lihok. Or nag-overthinking ra ba ka ako? Lord, wa ko'y right nga mag-iningon ini. Wa may relasyon ni Rico. Pero kay bawagit ka special kayo siya para nako, di ba? O karon, sakit kit kayo akong dukan. Sakit kit kayo. Ay, mao ba? Jesus. Murag kapalaran na gyud ang nagdugol ninyo ni Atty. Rico. Oh, Sige na, dayan. Sige na. Andaman ang imong mga dadanan. Ihuwad na natanan nimong bulingon kay ako na labaan na. Ipuli na dayan ang imong mga bagong dadanan nga biste. okay la. Pero la, Oh, sa may problema? okay ra ka ikaw rang usa din, eh? Ay, okay ra kay ko. Ay, nako pa. Og nahibaw ka ba, Rico? Kipadadaan ko sa imong amo og mga groceries at tumiaging adlaw, oy. Ha? Lagi. As kasi kahata lagi na ako dito sa gawas. Kay dito man gud ko sa tindahan. Kay dito sa gihatod sa tindahan. Liman kag duha ka karton. Mo ba? Oh, puno din na imong kabinet ron diha. Sa ref. Ah, di sad kaayo dong. Kay ako mangipanghatagan ng uban akong mga amiga. Sila si Marites Rodriguez Barrero, si Ibet na anak Bibi Preda. O asa si Ninin og si Kwan? Kinsa nga? Ninin og si Gigi mo tong gitagan? Kinsa na sila? Uy, abay ka na nimo. Ay, Sila Ninin og nakalimo. Gigi. Ay, ang mga close ug loyal na dyan sa nako silang tanan. Wala Na. ka kilala nila. Pero may noon la. Pero la, basta gyud ha. Okay ra ka nga waon ako din sa ato. Ay, okay ra lagi ka. Okay. Ay, la, ali na lang la. Pakuyog lang sa imong alalay sa tindahan. Pili lang una siya pakatulog samtang wa ako. Lalay. Alalay ba? Sige, pwede na sad. Pwede na sad. Manangpit ko sa imong mga igagaw. Ha? Basta, kaya ko rin bahala sa kung kaugalingon din hidong. Basta ang importante dong, nga anak na mus attorney. Ha? Unsi anak ba? Anak, god, anak, anak. Ay, tanawa akong duha katudlo. Oo, ya. Sa duha, nga ay anak. Nagsikit, Hala, no? Bugal-bugal doon, medyo galaw eh. Pero, pero unsa naman sad? ang tinuod la ba? Diretso ha, ay.
Maglisod mo kong sulti la. Yes, kauwi, gada niya po ha, oy. Siya man lagyan na. Kauwi naman yan. Nansa ka. Ya, atis, kapikap mong gud ko sa mong dugan. May gipamati ka. Ha? Maglisod ka o ginhawa. Halak ka. Maura ba ko na symptom sa bagong variant sa virus? Di ka ginhawa. Jesus, ginawa ka rin ka. Waka para ba makapabakuna? Patak ka naman yun ka la, uy. Ha? La, ang akong ipasabot, na in love na akong attorney. Mao na tinuod la. Uy. Ano nilag mo ka? Abi ba na ko? Ganahan kang attorney para na ako. Hilaknis ka lipay. Ha? Salamat, Lord. Salamat. Di mo gitangin na nga ako mga pagampo. Nga si attorney, ang madayon ni Rico. Wa na. Nito ka na sa nangin mong ka-advance la. Ha? Di man tao ni Uyab, uy. Sa nito ka, kwanggol ka man di ay. Ingon ka na in love kang attorney. Unya, kami na di ay. La, ako rin na ipagbati niya. Pero siya, may pagbati na ako. Pero nakapanguyab man gyud ka. Ha? Nakaingon man gyud ka. Wa, uy. Kalain sa manguyab ko niya nga, bago ba ganis na nagbuwag siyang uyab. Broken-hearted pa na sa attorney nila. Di pa angay pang uyaban. Oh, masangay gani panguyaban aron mawa ang kasakit sa No. dughan. Uy, di nga nakadali la, uy. Labi pa, tumboy si attorney. Lisod kayo. Pero, di nagyapon ko magpakawa sa paglaom. Kana tayo dyan, pare. Pare, no? Nagyod, huwag kang imong buhatan dang. Kay magtipon manggid magpuyo sa turne. Magkauban manggid mo kanunay. Ipakita sa imong mga lihok ang imong pagbate. Oh, Naabot ay panultihon. Ha? Paminaw ha. oh. Action is the best policy. Ha? Yes. Patak ka naman kala, uy. Ha? Madi ay pataka. Bahala na gawin sa to basta kay ipakita sa lihok. Oh. Naunsa man sad ka. Nagtimi-timi naman sa kagkaon diha. Wa pa eh. Wa? Yan ang mugtok. Naghalami trabaho sa opisina. O ba? Tuod, ila. Kumusta atong plano? Plano? Ito ba mangita kang paagi nga ikahimamat ang apo ni Don Marcos sa personal? Na. Wala ko'y paglaom pa, uy. Nanay uyab. Ha? Mao nga, di nalata mga ambisyon niya. Taon sa di papa, uy. Makita ang pagkadismaya siyang tagway tungod sa akong gisulti. Bisan kung si Rico ang akong gipasapot. Mas maayo rasad nga magtuo siya nga tinuod ang akong gisulti. Aron muhunong na siyang pressure na ako bahin sa apo ni Don Marco. Ay. Pero Lord, unsa magyud ay real score ni Attorney og Rico? Unsa magyud di ay? Lawgaw, attorney. Kita rin yung duha din, he. Wa man din mga katabang, kay para kuno sa imong safety. Oh, pero naay mga pulis sa gawas. Attorney, Mm. sa mga salida raman kung makakitag mo na, ani. Tinuod yun din ng mga salida, sa? Pasensya na, Rico, ha? Pero dili na ko makalahutay og istorya nimo. Gusto na ko mopahuway. Okay, attorney. Para problema. Kung doon na kayo kinahanglan nun, sangpita lang ko, ha. Tupad naman tag kwarto. Gi-career kina nimo imong pagka-bodyguard, ha? Unsa man di ay? Pahuway na sad, oy. Unsa nang orasa? Sige, attorney. O na lang. Okay. Good night, Rico. Ay, naku, attorney. So near. So far.
Sakto ba to? Uy. Dako, asa ng kwarto ha, uy. Pwede ba man niya siya buhat ng laing kwarto? Iya, butangan og mga double deck nga higdaanan. Unya pa abangan. Sus, kada kong kita na na. Ay. Huwag gula yun ako eh. Bay maninis akong apuhan nga dato. Usas iya mga bay. Gani, mauman de unta niyang papuyan na mo ni Lula sila. Huh. Di pahaya kang Lula sa. Bugara tinggal itong mayo kung maunin iyang pilianan. Oh, uy. Kinsa may... Oh. Wapaliba ka nga puhan ay. Narawag yun. Hello? La? Ay, kumusta naman mo sa attorney diha? Nasa sa imong tupad karon? Wow, uy. Pataka raman ka la. Lelahi may kwarto. Singan? Lelahi. Mao ba? Habi na kong telepon na mo kwarto. Lawgaw, yun mo la, uy. La, katug na, uy. Unsa nga rong orasa? Ay, di ko makatog. Nagsigil ako kung nauna ninyong duha. Naunsa naman is Lula. Be, pastorya akong torne, be. Tuwan siyang kwarto la, uy. Natuog na tingali to. Ogma, ha? Ingna siya nga gusto ko makigsulti niya. Okay la. Sige, ugma. Ugma na lang. Okay? Babay na. Ayaw sa nila kay nananuktok. Magkasulti yun mo. Ay, salamat. Magkasulti yun ay me. Sige, ableda yan ka maghuwat ko. Okay la, kadiyot. Kadiyot, attorney ha. Wait, gamay. Attorney, makigsulti. Oh. Hala. Naon sa kay? Ngano ka? Sanita mo ni mo dia. Naon sa si attorney? Naay ni song ninyo dia, ha? Naay ni atak ni attorney. Ha? Wa si attorney. Wait na mag-abli lang ko sa putahan. Ha? Jesus, Ginoo ko. Naiabat di, ha? Uy, panguros ay. Panguros dayon. Sampat sa Ginoo. Palaban sa mga anghel o mga santos. Sampat sa mga Birhen Maria. Rico, sinita po! Ngano ka? Attorney, doon na lagi kay pistola. Tubagaon ako kung ngano ni singgit ka. May nanuktok manggod. Abi na kong ikaw. Pero pag-abli na ko, may tao. Unsa? Mana, attorney. Naiabat ng baya. Naiabat, attorney. Gi-check na sa mga pulis ang tibuok bay, sir. Clear ra gyud. Buti pa sabot nga tinuod ang gisulti ni Rico. Nga abad ang nanuktok siyang kwarto. Dili ko makatubag ana, sir. Hain karon si Rico. Naara diri, sir, ay. Akong gipainom og tubig kay nang luspad man gud pag-ayo. Talawan man din ni akong bodyguard, sir, uy. Di manggod. Dili ko na siya talawan, sir. Malihog makigsulti ko niya. Okay, sir. Pagsulti mo ni sir kay makigsulti pa ko sa mga pulis sa gawas. Ay, sa kubiyahe, attorney. Ay, sa kubiyahe. Naara man ang mga pulis, oh. Ay, kuyog lang ko ni mo, attorney. Nagpaabot na si Don Marco. Ay, lagi kubiyahe, attorney. Maluwi ka, attorney. Oh, sige. Dili na ko mabiya. Pag-istorya naman ni Don Marco. Naunsa naman ka? Okay na ka? Oo, okay na ka, Milo. O sige gamay. Murag ka magdi laki. Di madalo, eh. Namarog yung tanan akong balibo pag abli lang ko sa putahan nga way tao. Waga na yung kabantay nga, nisagit ko. Bisa na. Ayaw pagpakita ni attorney nga talawan ka. Pagpakalalaki. Ayaw good na padaan ay mong giingon nga abad. Ulo. Pagpakalalaki. Ulo. Akong Osborn, pagpakalalaki. Ulo, gilo. Ako pag yung Osborn, pagpakalalaki. Unsa may gisulti ni Don Marco?
Magpakalalaki ko na ko. Ah, Di ko ang iyong hadlok. so, okay na ka? Okay na, attorney. Okay. Balik na tas, tagsa-tagsa na to ka kwarto ha. Laom ng gabi eh. Katulgo na kay ko. Attorney. Kuyog lang po sa imong kwarto, be. Sige na, attorney. Rico, unsa baboy, inagod ko. Hadlok ko ako ng usa, attorney. Manuktok na sa nunya itong abat. Sige na. Huwag man gini magbinuang yung tawhana pa. Sige na, attorney. Nahadlok man gini. O sige, tipo na lang tag kwarto. Oh, ayaw kong ing na nga magtupad tag higda. Attorney, anis. Di ko mahilabot ni mo. More pa. Dili man sa gyud ka makapanghilabot na ako. Kay ni ara ning akong pistola oh. Attorney, magtarong na dyan kong higda. Magbihip na dyan ko. Promise. Okay, sige. Sige na, higda na. Ako rin patay sa suga. Ayaw pa tiyang suga, attorney. Tingalig. Di na manuktok ang abat. Tingalig mo diretso nagsud. Oh, sige. Pagdali nakita, dili na nakupat yun ang suga. Sige na, kay Duka, nagyud kaayo. Uy, ginawa ko. Naghagok na si attorney. Hindi kong katuog eh. Bisang sapan akong porma. Hindi ko makatuog. Jesus, Ginoo ko, naay abat diha. Panguras dayan, sampit sa Ginoo. Palaban sa mga anghel o mga santos. Sampit sa mahal nga Birhen Maria. Ginoo. Mama Mary. Mga anghel, mga santos. Tabangi ko. Di nyo ko katog. Di nyo mawas akong nahuna ang nanuktok ganina. Tabangi tao ko. Attorney? Attorney pagmata. Attorney? Ginoo ko nagpadayon yun. Attorney, down. Pagmata, attorney. Rico, sa ba? Kadungog ka aron, attorney. Kadungog ka aron nanuktok, ha? Ha? Attorney, kadungog ka aron, attorney. Uga. Ayaw pagsapa. Oh. Pangita diha og ikapuspos. Ako diri nga side sa pultahan ug ikaw sa pikas. Diba, madali nagpuspos ang abat. Unyag dili na abat. Unyag daotang tao na. Manuktok pa din ang daotang tao, attorney, ha? Oh, buta na kay nanuktok man. Ikaw ba? Pagtarong ra gud diha. Oo, attorney. Malitaw og ipuspos. Unsa may akong ipuspos ini, ha? Kana lampshin mo bitbita. Bitbita na, sige na yun. Oo, attorney. Yan ako. Bantay ha. Ako nang abihan ang pultahan. 1, 2... Wait, attorney. Wag yun, attorney. Wag yun daw. Attorney, kamantay ka. May agi pero wait tao. Nakanungong rin ka. Nito na dyan ka na ako. Doon na dyan abot ng baya. Kung kinsaman mo nga nagsamok-samok na mo, paminaw ha? Ngano nagsamok-samok man mo? Gisamukan mo na mo? Ngano? Kamu mo itag-iya ining baya? Attorney, alikuranan. Iguri-guri pero may tao. Ayaw mi kadlo ka kay dili mi mahadlok ninyo. Attorney. Paminaw mo. Kung feeling ninyo nga nakasamok mi, og kamo mo itag-iya ining baya, ipagawa sa inyong titulo. Kay kung doon na mo ikapakita nga titulo, nga nagpamatuod nga inyo ning bayi og yuta, mamahawagin mi karon dayon. Pero kung wa, pamahawa mo karon dayon, kay wa mo'y katungod din he. Nahilom la oy. Wa na dyan naglakaw-lakaw. Wa na dyan nagwid-guyod og bangko. Ug wa na dyan nanuktok. Da! Kamao sa day maawawang mga abat. Di la. Hadlok og ikiha.
Pero unsa man, nagtipon gid mo kwartong attorney. Ang hadlok man ko kay may kuyog. Yay! Wow! Wow! Tama, di ba? Ano mo kala? Naunsa mo kaniya? Nalipay ko reko. Saya ko. Klaro, manggod. Ako lang pangutana ba? Anong nalipay man kag ingon ana? Ay, mangutana kapag yan. Siyempre, anak yun mo sa attorney. Naanak sa kaanang ana-ana ni mo ha. Sikit-sikit sa duha tudlo ni mo ha. Iya pa kuno nag-unsala. Wa mo mali siya among pagtipo ng tugod. Kaya samtang natugod si attorney, ako sab, nagkurog sa kahadlok nga nagunahuna sa abat. Ay, naiba ako ay. Nga, nga anak naman sagka. Ay, langgod pagbuot. Pasagde ko sa kong gibate nga nalipay ko. La, hangyo lang ko ha. Ha? Ayaw patakag panamibahin ani ha. Ato rin sekreto. Ha? Unsi ha? Klaro adto la. Oh, klaro lagi, pero... Bati alula oy. Para protection ni attorney nila. Oo. Ug aron di masuko na ko si attorney. Hindi ko gusto nga maputol pag-usap nga mong ka-close ba. Sige. Murag na agyapoy abat sa tunloyo. Okay. Bisag katabion na kaini akong dila. Mohilom na lang yun ko. Tungod og alang ni attorney. Dele ko manabe, aron dele masohong. Bantay ha. Lagi! Pero, tempari ko. Unsa man? Di na gito ni mo ipadayon ang imong tinguhan ni Ila. Katingali bayag unyag imo silang lumpangan. Ha? Kinahanglan nga usahon na nimo imong una-una dong. Si attorney o si Ella. Oh. Sagto na lang ti ka, Rico, oy. Oh. Huwag yun klaro, Rico, oy. May ragid ay nga wa ko mahinayak nimo. Nagpasalamat ko sa daghan na nimong natabang namo. Pero wa na magpasabot nga nakauyon na ko nimo para sa akong anak. Hoy! Psst! Ika! Hoy! Naunsa man na iwan naman kamutingag! Di na kong ilala. Si attorney na dyan ako. Ha? Mauna na akong nahukman la. Adto na dyan kong attorney. Hugot na gid na ha? Tingali bayag inagkakita na sa nimong ila. Mausap na siya nimong baruganan na madukla na gid tika. Permi na bidaw ko ni mo duklon la. Puspusan na gid ay tika. Kaubo masatan na ni mo la. Makaubo ka gid unya. Basta kay barugi gid na imong gisultihan ha. Nga si attorney nag-iimo og dili kanan ni ila. O lagi la. Ako na yun yung barugan. Ako pa yung lingkuran aron sigurado. Ay, Sorry lo ha. Nga, insulti ko ni mo bahin ini. okay ra. Why problema. Pero, unsa ka kasigurado sa imong gibate? Nahibaw ka bag, unsa si attorney? Oh, Tingali bayag na dag ka lang sa inyo panag-uban dito sa probinsya. Dili kalikayan nga mahitabo ang mga ingon ana. Sud lang sa mubong panahon. Attraction ba? Napunan pagyud karon nga ikaw nang iyang personal bodyguard. di lo. Sa una ba magyud ko nakakrush na niya? Unya, nawagtang to. Pero, di balik manggod. O niya, kadtong anak ni Imok. Di na lang kong padayon nilo. Sa ingon nana lang ka sayon. Wa matuloy klaro nga mo lo. Unya, napag yun sino imok na kontrabida. Di na huwag na akong padayon. Og nagtuo kang ingon anak ka sayon ng imong atubangon kon mo porsige ka ni attorney. Sawayan lang na ako lo. Ikaw ang bahala. Pero sultihan ti ka. Murag ka unyag magkaot sa usa ka simentadong karsada. Oh, Og maglisod ka gyud kung ang imong gamiton maulang ang imong kamot o bisan unsa o mugamit ka pagpala. Pero kung mugamit ka nagmakina og bag-ong teknolohiya,
Aw dako pagani og puruhan nga imong mabungkag ang maong karsada. Kuya, awas na pagkasulti halo eh. Unsa may buti pasabot na lo? Motion for reconsideration? Ha! Kabaga ako nilagnaw. Pero I doubt kung i-grant na sa judge. Okay, Panyero. Keep me posted lang yun, ha? Oh! Mao ba? Attorney, imong kape. Thank you. Okay, Panyero. Oh! Really? Okay. Wa mo kuya sabtan sa mga gipanulti na torneo eh. Siyang kasturya sa phone. Ikaw ang bahala. Pero sultihan di ka. Mura kaunyag magkaot sa usa ka simentadong karsada. Mao naman tingalin ng gingon dolo. Mura tuog simentadong kasada sa attorney. Gahi. Pero sige lang. Di man sa kumanguyab niya sa istorya. Ako rin siya panguyaban pinaagi sa lihok. Akong ipabati niya ang akong pagpangga. Oh. Unsa man eh? Nganong gihatan man ko nimong pagkaon, Rico? Aron dili na ka maresturbo sa mong gibuhat. Muadto-adto pa kas kananan. Rico, ayaw na nig-usba ha? Naunsa man ka, uy? Mura naman hinuon og ako kang ulipon? Kung buto na unaon, amo ra bagiti ka. Oh, ayaw lang hunaw na ah. Kung mahibaw ini si Don Marco, labing siguro iya kag yung i-pull out. Di Di man to magbuo si lolo nako. Pero ayaw na ginig usba ha? Dili na nimo obligasyon, Rico. Volunteer man ko attorney. Laay man sad gud. Wakoy gibuhat. Kamay na lang, doon ako'y nabuhat bisang kamay. Naa ka may laptop. Pwede ra kang mag-study sa imong mga lessons. Pwede sa di mong i-review katong imong mga lessons sa una o katong ako magitudlo nimo. Base nakalimot ka attorney, nga imo kong bodyguard karon. Siyempre, ikaw ra jud akong atiman nun. Rico ha? Imo pa nang gigamit nga excuse. Wa man good. Nisulti na mo ko tinuod. Attorney, bodyguard ko nimo. Magpaka-bodyguard ko. Pero kung doon ay abat, ako pa may manalipod nimo. Oh. Sorry ha? Namuha ka na hinuon. Lawgawa. Seriously, salamat ini Rico. Way problema oy. Unya ikaw, kaon na sa dito. Unya na ko mong kaon, busog pa man ko. Nis na ako, bahaw ganinya. Ha? Unsa imong gisnak? Bahaw? Unsa nga bahaw? Bahaw ang kanon good. Ha? Maoy imong gisnak? Ayun pa. Nga na nakurat mong ka-attorney. Ay! Social Monday ka, no? Wa ka makasuyog snack bahaw? Pwede din na. Pwede. Ayoy! Nga kung di? Di man kung kakarelate, attorney, kay rich girl man ka. Unsa man say lami sa bahaw nga kanon nga snack? Oh, lami ko sa kanon. Gay-gahit na lang kay bahaw naman. Naguba man na imong naong attorney. Kaon na oh. Nagawa na pagkaon nimo. I'm sorry Rico pero dili lang yun ako ma-imagine ang bahaw nga kanon nga mo'y himuong snack. Ako sang gisawaan attorney oy. Basi nagtuo ka wa na ko Parisi. Okay. Nagluto day kag sudan. Wa oy. Snack ra baya. Ha? Oh, unsa man day mo gipari sa bahaw nga kanon? Saging. Ha? Oh. Ano nasiga naman sa imong mga mata attorney? Seryoso ka? Oh. Saging lagi. Mangga-mangga ni unta to. Saging na lang akong gipili. Nganong dili naman lang puro saging imong gikaon? Nganong may bahaw pa man gyud nga kanon? Aron saktos busog. Oh. Class manggod ka attorney.
Di gyud ka ka-relate. Pero mas maayo sa baya unta nga mukat-on ka ng mga pinubring kaon ba? Kay kung simba ko magkalisod ang kalibutan, okay ra gyapon. Di ka mapas mo kay mukha o magagbisag unsa. Okay, okay. Thanks for the info nga pwede ra dayang mahimong snacks ang kanon nga bahaw. Sige, Torni. Kaon na diha. Biyaan na ti karon. Di ka maisturbo. Balik ko na unya na ako ng tray. No. Ako rin bahala ini. No need na nga imo panimbalikon. Ayo, Torni. Uy, yo. Balik ko dyan na ako kay ako man ang gisaaran. Ay, Rico. Ako ra lagi ini. Pangita na lang og laing lingaw dito, be, kung gilaay ka. Sige na. Ako rin manghugas ining akong gikanaan. Kalain ho na unaon, uy. Nga ang apo sa akong amo mao'y nagsilpi na ako. Di na lang ta mamalik sa syudad. Anhin lang ta duha din eh. Nadalang gid siya siyang pagibati. Pagbati nga, nahibaw ko nga infatuation lang. Nothing more. God gave me you. Show me what's real. There's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. God gave me you. Show me what's real. There's more to life with just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, sure I didn't know why. Now I do. 'Cause God gave me you. Wow! Singer man din akong bodyguard, uy! Uy, abi na ito ni Abi na, Abi na, Abi na ko, wapa ka mong manog kaon. Ako ra lagi ini. Padayon na lang og kanta-kanta diha. Mas maayo sad nga nalingaw ka. Ayaw lagi, attorney. Ako rin hugas ani. Ako ra lagi, way problema. Attorney, ako lagi. Di lagi problema, attorney, kay di ko na pwede mabasa imong kamot, kay ganina ragod kang sig-type. Oh. Bisag laptop na imong gitaypan, nahago na imong kamot. Mapas mo dyan ang kamot, sige ka. Kung imo nabason. Okay. Sa sunod, magpa-deliver na lang gid lagi tag pagkaon aron wa nay luto-luto ug wa nay hugasan. Ayaw na, attorney, uy. Gawas nga mahal na, tinapula na. Ha? Di amang gid ko. Nganon di man jud ako muluto ug manghugas. Oh. Aw, hinoon. Basin gipulan na sad ka sa akong niluto nga. Simple lang, attorney. No? Di ba? Ani na lang. Magpa-deliver lang sa tapanagsa. Grabe ni Sri Kuda. Wa ko mag-expect nga ma-divert ang akong huna-huna niya. Instead sa akong personal nga problema. Nashock ko sa iyang snacks nga bahaw nga kanon ug saging. Wa pagi ko ka-get over. Plus, manggod ka, attorney. Di juga ka-relate na mo. Pero mas maayo sa baya unta nga. Mukat-on ka ng mga pinubring kaon. Kaya kung simba ko, magkalisod ang kalibutan. Okay ra gihapon. Di ka mapas mo kay mukaon magkabisan unsa. Tinuod. Wa siya college degree. Pero daghan siya lessons nga nahatag nako nga walang siya makabantay. Lessons nga dili makita sa mga sikat nga universities. Mga leksyon sa kinabuhi. Mga leksyon nga maglisod pa ko pagsabot o pagtawat. Okay ra magkita nga to sales pa, no? Okay kayo. Gawas nga wa tay kompetensya,
lami sa gyud ang atong mga pan. Ikaw man di ay na, day. Agi lang ko. Hay nang sala! Kumusta naman ka nang? Okay ra, day. Ikaw rin may gitagan. Wa pagid hapon mo magtagdanay pa? Wa na ay. Aw, mas bayan ang way tagdanay. Ay way away. Mausad. Okay sad. Pero mas okay gid unta kung magtinagdanay mo nga wa na si away. Si Sila, di na magsilbi kay palaaway kay na. Mas mayan ang mulikay lang yun ko. Tood, wa na gyud ko makakita siyang apo na. Asa na di kahatong kanahan? Abi na kong nabalik na sila gikan sa bakasyon. Ano man? Bodyguard na ni Attorney si Rico pa. Ha? Bodyguard yun? Akaway angay mag-bodyguard. Basta mo na ako nahibawaan. Bodyguard na siya ni Attorney. Nasa ato pa. Wa na siya mag-drive ni Don Marco. Wa no. Naamay lang driver si Don Marco. Mo-apply ko. Ha? Mo-apply ko. O kung madawat ko, mauna-unya na ang higayon nga akong maila-ila ang iyang apo. Mauna na akong higayon ila. Pa, di ba giing na naman tika? Nga may uyab naman ko nung apo ni Don Marco? Uyab pa lang na. Pwede pa lang mailog. Unsa? Pa, mga milyonaryo na sila, uy. O grabing siguro, milyonarya sa dayang uyab. Uyab mong trabida ko. Hala, uy. Magmatata pa, pi. Di ta palabig damgo. Ha? Aw, wa may mawagon kung musuway lang ta. Ayaw na lang lagi pa. Bisan pag mga play pa kag pagka-driver, ayaw na lang. Ha, bahala ka. Basta kay musuway ko. Nangita na ko. Mr. Sosimo, ha? Yes, nakaila ko. Sige. Ako siya nga tubangon. Sansab kay Toyo at tong tawhana. Arang-arang kay matubang ako. Mayo ni sinyalista. Abi na kong hindi ko atubangon. Murag nabuhi ang kong dugo na. Pa! Kiapngan mo na ikining babayan, ha? Pa! Mudayon gida ka? Hausa ba di ay? Ni anago ko. Pa, ayaw na lang, God. Balik na lang sa agi ka, oh. Ay, naunsa. Padoon ako sa opisina ni Don Marco. Patuon ako niya. Matubang siya ako. Ya, mubalik na ko sa agi. Hanggaw. Ikaw, God. Bahala ka. Nawara. Sulta likod. Huwag patasan. Nabalitaan magud nako, sir, nga wa na mag-drive si Rico nimo. Mao nga ni ako aron mo apply isip imo driver. Mao ba? Pasensya na pero gawas kang Rico. Doon nagyog ko'y driver. Ug wala ko magkinahanglag-laing. Oh. Huwag ka na ba laing Toyo? Daghan pa ko gatimanon. Ha? Maorti akong tuyo, sir. Nisuway lagod ko, basin pa di ay. Okay. Sige, sir. Ato na lang ko. Sige. May lain kong Toyo tong tawhana. Anong mga play man siya driver nga, may negosyo man siya. Ay, wiset. Wa ko na wata na. Nagmusik-musik na gusto kong oras. Pa! Sir, imuman ko na akong gipatawag. Lincoln. Thank you, sir. Nahibaw ka ba nga dinhi ang imong amahan?
Nisulti ba siya nimo nga makikita siya nako? Oo, sir. Ako ganising gipugnan pero wa gid siya mo patuo. Dili ba maayo man ang kita sa inyong bikeri? Okay naman, sir. Kaloy sa Ginoo. Ngano ka nga gusto man niyang motrabaho isip akong driver? Mausab lagi na wala ko masabti ni Papa, sir, uy. Sir, ako na lang mga ipasaylo ni mo, sir, ha? Sa iyang pag-usik-usik sa imong oras. Pasensya gid kaayo, sir. Ako na lang mga ipasaylo ni mo, sir, ha? Sa iyang pag-usik-usik sa imong oras. Pasensya gid kaayo, sir. Taro nga pagkababae ang anak. May nalang kiwa maliwat sa amahan. Di ka siguro ko nga may laing yung tuyo tong tauhana. Wa pa lang kung makatugkad kunoon sa. Di na lang ko ni ilalo. Wa man sa jud ka uyon ako sino imokod. May kalabutan ka nga kung apo sa tuyo ni imo nga mo trabaho nako. Sa akong apo, nga wa lang siya masayod nga si Rico radi ay nga iyang gikontrahan. Mao ka? La tara tara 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 la tara. Makalingaw man sa disriko. Abi kay ako man siyang gidayag sa iyang pagkanta. Nagsige na lang sa dinuunog kanta-kanta. Nakauyon. La tara tara la tara tara. Nakadungo ba ka sa attorney sa akong pagkanta sa? Wa mo gawas. Basin busy lang gyud. O basin o magkauyon sa kanta sa SB19. Lain ang kantahon. Kanta na lang ni Bruno Mars. O di ba ka kag Ed Sheeran? I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own. And in your eyes, you're holding mine. Oh, gikatawan kong attorney. Yabag! Oh, yabag ko? Yabag gay ko? Wa mo ko mayabag. Pero, basin, nayabag sa gid ko no? Wala ko kabantay. Okay. I'm sorry for saying that. Oh, nagsuri lagi ka attorney. Nakonsensya. Okay. Mag-istorya raw niya ta about Ana. See you tomorrow. Bye, Panyero. Panyero? May kastura di siyang lain. Dili dito ako iyang pasabot. Kapili na bago din ako. Ay, nauwaw ko na. Pasensya na Rico ha nga. Wa na gyud ko makahatag og time nga makig-istorya-istorya nimo. Kakita gyud ka. Busy gyud kaayo ko. Kinahanglan man gud nga madali na nighuman ang akong kaso. Aron makonvicted na tong mga tawhana. Og aron sad makabalik na sabkos normal. Nakompromiso na gyud ang akong trabaho tungod sa akong problema. Og naikog na kaayo ko ni Don Marco. Okay ra attorney. Karon di ay. Nag-istorya naman ta. Okay naman eh. Nganong dili man nimo i-chat si Ella? Mayo na lang ba doon na kay laing ka istorya-istorya? O di ba imo siyang tawagan?
Nganong ituod man gyud ko nimo niya, attorney? Oh. Nakahukom naman ko nga. Di na ako mo padayon niya. Rico, anugon kaayo si Ella. Ug imo na kung nasugdan ang mga effort para niya. Ikaw na lagi ang ako, attorney. Di na lagi siya. Tiwas sa tagkaon ha. Mag-istorya tagtarong bahin ini. Paminaw og maayo nako ha. Okay, attorney. About anang imong giingon nga nakahukom na ka. Nga ako mo imong gipili og dili na ka ng Ella. Oh, Salamat. Salamat nga imo kong gigahinan og atensyon, Rico. Og pagbati. Basta salamat sa tanan. I appreciate that. Pero nahibaw ka naman gyud kun unsa ko, di ba? Kun unsa kong pagkatao. Mao nga dili gid mahitabo nga ako ma-reciprocate ang imong feeling. unsa na, attorney? Ha? Unsa? Kanay imong giingon ba nga unsa to reciprocate? Unsa to reciprocate? Ha? Maglisan man kog lito, attorney. Reciprocate. Oo, mao na, attorney. Unsa day na? Ang buot akong ipasabot, maglisod kog tugbang sa imong pagbati. Oh. I'm sorry, Rico. Pero gisultihan naman ti kag unsa ko, di ba? Tumboy ko. Gani, hapit ko mamatay tungod sa akong pagsuway nga i-fight ang among relasyon ni Abigail. Abagil na ito yung pangahan sa imong uyab, attorney. Pareha si silag pangahan sa among silingan. Rico, seryoso ko. Oh. Sa ako nang giingon, salamat. Pero mas maayo nga imo na nang wag tangon karon pa lang. Gisaway ramon ko, attorney. Basin pa day, makatong na ka sa pagmahal na ko. Oh. Tagay lang ko kog chance, attorney. Rico, atong ibutang ha. Atong ibutang nga ma-falsad ko nimo. Pero example lang na ha. Pero dili gid na siya forever. Ug masakitan ka lang unya kay dili magid mahitabo nga dili ko makagusto og babae. Mao nga samtang sayo pa. Ayaw na lang gyud ipadayon. Mas maayo pa nga ipadayon nimo ang pagpaninguha kang Ella. Kay sigurado gyud nga mahalon ka sab niya. Pero kung mausap na tingali ko, attorney, akos ma-inlove ka na nako. Ha? Unsay? Paningkamutan na nako. Nga mahimo na jud kong angayan nga mahimong Rico Imperial. Pustaan na ita. Ma-inlove ka na ako, attorney. Oh, nganong ni aman ka? Imong gibiyaan siya, attorney? Unsa gud kang pagkaklasyas pagka-bodyguard? Naunsa na to sa attorney ron? Imong kargo? Naamasad siya yung mga bantay ng mga pulis la. Ah, oh, ba? O makamusulti dayon. Oh, ano naman sad ka? Naunsa naman sad ng imong dagway. Tibi-tibi man ka. Dagway ba yan ni Marika? Naunsa man ka? Naunsa ka, oy? Ganun nilak man ka? Gibastad ko nga tornila. Sakit kayo akong dughan la. Ay, pastelan. Ingon anak man ginadang. Pero ayaw atras. Ayaw hilak-hilak diha. Kay bate, kay kagnaong mo hilak. Kumbate! Ay, hilak-hilak ko'y. Kumbate! Atake! Hinumdumi ni ha. Bisan unsa kagahi sa bato. Mabuak ra gyud kini sa kanunay nga dinagayday sa tubig. Sabat ka? Ngano man yun mong mga tiguwang la. Nga hilig man kayo mo ng mga pinabalak-balak. Parehas lang mong luluda. Ha? Kinsa luluha ba? Kinsa imong giingon nga lolo? Ha? Kinsa? Oh, sinulmark ko gud. Usahay, mag-ilusyon man ko nga ako siyang lulo.
kaya bagid ni mo bata ka. Wa man yun ni mo ang anga. Pero bitaw la, Ah, sakto ka. Dili ko mo atras. yes. No retreat, no surrender. Kana gyud. Fight! Huwag ka ba magkomedya, Rico? Tinuod ba nang imong gisulti? Di na jud ko katuhuan lo. Gusto lang kong magkasiguro. Di ko gustong mulaom sawa. Tinud-anay na ni ako lo. Akong ipakita ni attorney nga dili hangtod sa hangtod nga sagoy ko. Nganong naapil man si attorney? Iya kong gibasted lo. Ngano man ka? Kailakon ko lo. Sakit ang lugan. Pwes pagpakalalaki. Oh, Ipadayon ng imong plano. Makalaom ka nga kung ihatag nimo ang tanang suporta nga imong gikinahanglan. Ha? Muskoy ka? Tinood ka Rico? Ola. Online class. Si Don Marco ang mugas na ako. Uy! Kanindot ana. Gawas ana. Doon na ba jud kuno ko'y personal tutor? Basta la. Kuyo na unya ko iguman. Ay. Sige dang. Paningkamot kid. O pagtarong gid sa imong pag-eskwela. Aron dili mausik ang kwarta sa imong amo. Support na dyan ako la. Uy, unsya unta man ka sa pag-support? Tabangin niya kong answer sa akong mga assignment. Pasingan, uy nayabang. Unsa man tay kalibutan nako anang mananapa, uy. Bitaw la. Prayer warrior lang ka na ako ha. Di kinahanglan ba na. Kay kundi ko niya tabangan. Na. Mga muti niya ako. Ay, oy. Kanara di ay. Ay, dili lang ako mo ampo para nimo. Awagon ako ng akong mga friends nga maghimo mag-prayer brigade para sa imong kalampusan. Wow! Prayer. Prayer brigade yun? Yeah, siyempre. Siyempre. Mas maayon ng daghan ang mo ampo. Ayaw lang. Sekreto lang guli na to akong pag-eskwela. Aw, kung mahibaw ang kanugayan, okay ra. Basta, ay ka lang yung bago na una. Lesson title: The Business Improvement Plan. Lesson objectives. 1. Identify the goals of a business improvement plan. 2. Identify the essential components of a BIP or BIP. Uy, kinuha ko. Huwag ko kasabot unsa ni sila. Ay, so good ba gani? Murag lisod na da. Kaya mo ran, Rico. Kaya mo yan. Pero wa na ni atrasay. Das, Rico boy. I understand nga maayra ang pagbiya ni Rico isip imong bodyguard. Kisultihan katingali niya nga gusto na niyang ipurso ang iyang pagtuon. Yes, sir. And I'm happy for him, sir. Attorney Jane, gisultihan ko ni Rico tanan pahin ninyo. Oo. Akong girespeto ang imong baruganan regarding this matter. O hinaot lang nga dili makaapekto sa tong working relationship ang mga panghitabo. Definitely, sir. Ako na ipaniguro. Og, salamat sa imong pagsabot, sir. Okay, attorney. Let's get back into business. Ang atong mga silingan na okay na sad nga ni akakanonay sa bahay. Wa na ba di ay kuno katrabaho? Dagamit na ng utanan ako la.
Di gud dayon ko kalahos paglako kay daghan mamutawag nako. Namutan ako, wala ba ko nako trabaho. Nanon niya, imong giingnan nga, nag-eskwela ka na. Wa lang. Uy, kung may mangutan na sa sulti, kinahanglan sa silang may baw, nga dili ka na basta-basta, nga estudyante ka na. Kay basig nagtuon na sad na silang uban diya nga tambay na sad ka. Okay raman sila magtampay ko kay milyonaryo naman ko. Nag-isulti ka? Saglit ng mga tao lo eh. Ang importante, wa ta mamirvisyon nila. Makurat raon niya na sila kung mahuman ako. Wa pa lang ko ni mo ba ore, nga dili ko manabidang. Ay, ako nang gibanlas, ay, ako nang gibandilyos katawhan ay nga, gipeskoila ka ni Don Marco. Ay, kastoryahon, nagyud ka ko ba? Labi na ng uban, nga wala ang gibuhat gawa sa pagpamantay. Ugma la, maadto ko sa opisina. Kaya adto man akong tutor. Pero once a week ra sada. Okay, may noon. Kay mas makasabot sa kadayon dito kay Bugnaw man. Dinis ato, pating inita ay basang mag-electric fan pa. Unya, unsa man? Patao tag aircon la. Ay, mata. Lagi. Nara mo aircon nga di kayo mahal. Tagsata. Ay, ayaw lang. Kay dako na sa nagkaon sa kuryente. Wala ba kay sweldo? Sige mo og sweldo la. Saba diha. Tinuod lagi. Kipa eskwela ko. Unya, sige og sweldo. Ay, lagi noon ka. Tinuod ka dong Rica. Lagi la. Ala na. Nga nang inana man dong. Sigurado ka nga walang tuyo na sa Don Marco ni ma. Patrabaho naman ko sa opisina la kung mahuman ko. Sure ball na akong trabaho, hindi kahuman ako la. TV man ka la. Ay, hilak ha? Na, nihilak yun. Nahiba ka ba doon nga nanilak ko? Nagdrama ka. Saba diha? Nainomdom ko sa imong inahan, oy. Oh. Uy. Naghala to eh. Ganbuhi pa unta siya karon. Siguradong makahilak sa to siya sa kalipay. Dungo siya imong naabot karon dong Rico. Yabi siya gwa kay na ilang amahan. Natigayon kagihapon. Nganong di naman lang nimo tug-anan ng imong apuhan sa tinuod. Aron unta ako siyang mapasalamatan siyang pagmatuto nimo. Ay. Kahilak ko naman sa noon ko ni mo nada. Ginata magdrama, be. Maglipay-lipay ta. Kisigurado ko nga, malipayon sa doon si mama siyang himutangan. Basta kay kini akong gibuhat. Para yun ni Atty. Jane. Para sa bitaw ni aning mama la. O labo na nga para nimo. Basta dong. Basta. Maning kamot lang yun. Ayaw ko sige ang higayon nga gihatag ni Don Marco nimo, ha? Ipakita niya nga wa siya masayop sa iya pagtabang nimo. Wa lagi ka ang balita nako bahin ni Rico nga apong sila. Wala ko'y balita pa niya pa, uy. O ba? Sa ato pa. Wa ka mahibaw nga wa na siya trabaho. Ha? Wa mong di ay ka balita sa. Wa na trabaho eh. Naalang sa ila. Panagsara mo gawas. Sigurado ka pa? Kung di ka mo tuo. At tuog ba sa pikir eh. Istambay dito og pangutana sa mga tao. Sa ato pa, uwa na siya mag-bodyguard ni attorney? O wa na siya makabalik isip driver ni Don Marco? Oh, maudi ay nga wala ko makakita niya. Loy, kaluoy sa diri ko, uy. Si Loy. Hoy, ila. Naan sa kaana, ha? Maluluoy ka ba din antong kalahang dako? Kuidaw, ha? Kung makiksulti-sulti ka sa anto.
Ay, salamat. Human na akong klase. Ugma na sad. Ugma na sad. Sakit sa akong likod eh. Siglilingkod. Sakit sa likod ug sakit sa sampot. Managyod tahan ko karon. Just sing me a song that you will belong. Sakto ba to? Uy, kinsa man eh. Kinsa may man... si Ella? Hello? Ella? Hi. Nara ka sa inyo karon? Oh. Ngano, muwari ka? Ayaw kay... May bawaan niyang imok. Di ko man ha, oy. Mangumustar ako. Kumusta naman ka? Okay naman. Unsa di mong nakaon? Nga naman, kinangumusta ko nimo? Oo. Nakabalita manggod ko nga wa na kuno kay trabaho. Oh. Pinsa ba insulti nimo? Sino imok? Si Lola? Si Papa. Oo. Wala ko'y trabaho. Pahuway lang sa. Sige, oy. Chat lang niya or panawag ba kung mag-need ka gastorya. Bye. Ganun na wagkasyan ako. Gimingaw? Or naluoy? Base naluoy siya ako kay wala na ko'y trabaho. Ika, masyad ka ha. Sod lang la. Nagtimpla ko og limonada. Nanawag si Ella la. Nga naman ka na. Nangumusta lang. Naibaw na siya nga wa ka na trabaho. Oh, gisultihan siya ng imok. Anya? Oh, maura to. Anya, ang siya may imong gibate. Wara man. Tingali bayag si Ila na sa imo. Kinatouch ka nga gitawgan. La. Saman, ha? Sakto ka. Nabalimbing na sa nang imong kasing-kasing. Ha? Makulatahan na gito ka. Di. Musulti lang ko na ba? San sa man lagi? Si Ella yun ang klase sa babae nga. Di magtanaw gahimtang sa tao sa. Lagi. Daan pagyad ko nga mo palimbing jud ka. Balimbing. Aray! Sakit tadto la, uy! Narinakot magalang. Ayaw paglikay. Kaya wa pa ko mahuman. Kakumuton pa kay kuan mo dagway. Anong masuko man kang nisulti na mo gusto tinuod. Pero wa na magpasabot nga di bali na sila ako magbati niya. Tinuod na gila. More pa. Honest. Pexman. Bantay ha. Timanan ko na ha. Timanan ko gyud na. Seryoso na ko la. Di na ako magkinuanggol. Lauman ko gyud na reka. Panagsa na lang. Ha? Joke. Pagklaro ha. Joke. Pagklaro ba yan yun? Wa ka makailaw net brush attorney? Kanagong net ba nga gibutangan og foam sa ilawom unya gitahi para gamiton panglaba? Kana ba? Makamis man sa di ang mga pakurat ni Rico. Kining nahitabo ron ako attorney. Dako na kay ning asenso. Na naguysud permi akong pitaka. Mga kaon na misdula katulo sa usa ka adlaw. Mapay labot snacks. Sa una, usahay. Memorize lang among kaon. Anast, way pagpakaaron ingnon. Mahal gud kayo ng mga branded attorney. Pero sa kay ukay, barato ra kay na. Imong 1,000, daghan na kang mapalit. Naunsa man ko. Dili man si mawas kong nauna. Manakog snack og bahaw attorney. Bahaw nga kanon giparisan og saging.
My God. Nga nung nagsamok-samok makas ako una-una, Rico. Apas mainlove ka na ako, attorney, o kumuusap ko. Gusta anay pa. Dugaya na sila na akong wakas tambay din nila sa. Pero maayo din ni magtambay la kay damo paninda. Di man tambay lang away nungdan. Maog yad. Og ayaw o naglakaw dong ha. Din hilang o nakakimurag. Daghan taghalin karanda nga niya ka. Wa ka makabantay. Nga dagang mga dalaga ang namalitron. Ha? Mga dalagang tinuod. O mga dalagang fake. Grabe. Ako di hinungdan la. Kaklaruan na. Inigpangutan na tagpila, modalik yatog pasiplat ni mo. O kung ikay mo atiman, pagkanindot sa mga ngisi. Yan la. Di gwapo na dyan kalo? Oo, ni gwapo eh. Layro ka sa una. Sakto na baya kas kaon, unya minus ka na sa hago. Unya naanad ka na sa ekon. Ay. Ay pa. Saman. Umutas pa lang ng imo ko. Ay, nanad naman ko anang baho ah. Di naman ko maibog. Palit ko la. Wa pa tingalis ng imo ko diha. Ambot, wa man sad ko makabantay. Palit ko rong taod la. Wa pa sa tingali rin maluto. Ay, magpa-reserva na lang daan kay dali ra kay nang mahurot ilang pan nga. Mga ingon aning orasa, daghang mamalit. Magsugod na nag-abot-abot ang mga tao kadang taod. Sige la. Pa-reserva na lang ko daan. Wa pa paya misin sa'yo, kuya. O niyan na lang balik na ko ha. Basta kayo ni bayad ako daan. Uy! Kumusta ang balik tambay? Maing hapon oy. Nganong wala ba kay trabaho? Di ba? Dito naman kang attorney. Wala sabdi ay kadawatag balik kay Don Marco. Ha? Tapos na dahil imong maligayang araw kung mauna. Aw, maom, ginangway mahumando. Di gid makakuha og permanenteng trabaho. Sige noy, balik na niya ako magkuha sa panog sukli. Ako lang gibayaran daan. Ni palit ka? Watan lang kay hapit naman na maluto. Balik ko na lang ako noy. Dool na bitaw. Nga naman, mulit kay ka na ko. Ha? Wano yun? Nauwaw ka tingali. Nga wa ka ni trabaho usa. Marag feeling magod ka ito ni mo, nga dik yung ka matangtang. Ya usa naman ron, ha? Ko ni imok. Saban? Ha? Nga nung gipapahawa mga attorney, palpak yung servisyo, do? Aw, sayop sa attorney ay, patakag kuhag bodyguard. Wa man ko pahawaan oy. Ako may nihawa. Ay, matra. Ikaw ginihawa. Gikapo kasi mong trabaho. O gusto kang mabalik kay Don Marco. Pero ang problema, wa ka na wata. Pagka di malas, di mo, do? May wa kang pahawang attorney. Aw, hinoon. Basta tapulan ganing tao, di gina mo kupot og trabaho. Aw, hinoon, may tindahan mga puhan. Pagtindiro lang sa niya. Yawa ta lang ba, mahalinan kay timing ra ba ang inyong customer. Lahir sa bikiri nga, way hulong ang palit. Noy, kining kung palito na imong bikiri 1 million, imong ibligya? Wah! Kisabi palit! Ikaw! Nangaragod ko, Noy. Pananglit lang nga, doon ay mo palit. Natingali kay 1 million. Mao di tingali nga ni pahawa kang attorney. Nakatigom na di tingali kag 1 million. Lagaw, wag yun mo yun, nanang panoy. Pustin ako palihog dahi. Unya ang akong sukli. Pwede ra ipahatod ni imok. Usa? Ano yung hatod man yun? Pilam na imong kwarta? 1,000 oy. Unya, 20 ang kuha. Imong pan, kuya, oh. Salamat, day. Ihatod lang niya palihog ang sukli niya, ha? Ay, kalimat, oy. Ang ginisihan sa kanahan ay gamay ra kayo. Pero nga nung nangutala man siya to, may usak ka milyon na gyud ka siya. Tuna na gyud ka. Lao,
Init pa niyo. Ay, nikaon ako sagang mantekaan daw. Duda ko ining pagkataktak sa trabaho ining Rico da. Duna yun ni anomalya. Imposible nga taktako na siya kalit ni attorney. Unya, wa siya na tagbalik ni Don Marco. Unya, nag-iskot siya kaniya og 1 million. Murag dunay dakpo ning musunod ka mga adlaw na. Murag dunay yun. Wako, mamasangil, ila ha? Pero ako lang ibasiya ng iyang gisulti ba? Di kalit ko siya pangutana adto. Kung ako ba ko nang ibaligya ang bikiri, kung may mupalit ini og 1 million. Unya, wag yun siya gisulti nga hinungdan nga nung niundang siya pagka-bodyguard ni attorney. Og nagduda kang nangawat si Rico pa, mao ba? Wa ko maingon nga nangawat. Pasig na kanispal ko. Parehas naman ang akawat pa. Basta. Pa, Huh? pwede di lang yun ka mag-una-una. Pero may bagi na mahitabo nga advance kay kaguna-una. Pero, mawawang na kaini kahuman. Daan pagyo ko. Nga tuwa na sa atong tawhana imo simpatiya. Bisig usahon mo dapig yung kaniya. Pa, di sa ingon nga nidapig ko. Di lang ko ganahan nga moakusar gadi kag tao. Imo ra gyud ang mga speculations. Di mo ko na maayo pa. Kay si Rico man lagi. Bisan si Kinsa pa. Ay na lang tayo la. Bisig usah pa imong isulti no. Mo dapig kag yun atong Rico. Bisang usahon. Idot una yun na ako ba? Wa na itasay. Dili na ni para ni attorney. O ni Lula. O ni aning mama. O bisan luno. Kundili. Para sa ninyo imok. Grabe gid kayo kaubos yung pananaw nako. Murag wa na jud paglaong nga mo senso. Pues ipakita na ako nimo niyo imok. Kung unsa ug kinsa ning imong gidawon pag-ayo ang pagkatao. Wow! Air conditioning unit delivery. Uy, adog ka unit? Kinsa ka na ay? Ila tingali ng ili. Ibag-o mang abot gikan abroad iyang magwangan nga sinipnip. Nang sila! Nang! Yan na yung aircon lang, na? Kaditaw diyan, Nang! Oras Rico dito dang. Kuyogi lang na sila dang. Ay! Salamat, Uy. Nang! Oras Rico. Ilang sila tong duha ka aircon? Ay, unsa pa? Dito'y hakaw, baya ang liog ni Imok. Ay, maragyag giraffe. Giraffe. Nakakita di siya la. Ha? Nakakita di siya? Ay, sila dohagon si Ila. Oh, dito sila si Ila di ay. Stilan ang mga tao dong. Na okay ay? Mura sa dag celebrity ba nga gitapukan tungod sa imong gipa-deliver nga ikon. Nya, naay, nangutan na tagpilang usya. Nya naay, nangutan na cashback ka na. Nasan nangutan na, utang ba? Nga, tagpilang buwan. Nala na. Unya la. Unsa man sa imong gitubag? Aw, nangambot lang jud ko ay. Kay tinuod man nga wa ko mahibaw og utang ba o cash. Cash na la. Kanang duha. Kanang duha. Mabungol man sa tanim mula. Ay, cash nang duha daw Rico. Oh, Uy, dagan gid ay ka kwarta dong. Dato na day ka dong Rico. grabe sa dato eh. May milyon sa presyo ng aircon nga di man. Ay, pero dili man na basta-basta makapalit og tag-cash. Ay, kwartahan nang jud lagi ka na. Oh, katigom-tigom lang la. Wa ba kayo tay gasto? Sakto ba ako sweldo ba? Hinaon siya. Ay, ugma. Kung may mangutanan na kag-usab, kusgon gyud na kog tubag ay nga, cash! Cash ang among aircon na. La. Pangabot ka kog gihapon la. Mas maayo nang di sila may bawas tinuod. Ay da, ingnon gyud na kong cash. Bahala na sila. Basta kay mo ingon gyud kog cash. Unya la. Kaya magpataod man kog internet mga next week tingali. Uy, hala na. Masamot siga ang mga mata ni mo kana. Hastang mata siyang kalag mo lugwa gyud tingali. Lahit din ang mata sa kalagla. Lugaw wag gid mo. Ay, basta. Mag-imagine na lang kung dagway ni Imak. Yamatra. Cash yun ito ilang aircon kahapon. Kwartahan na yun lagi ng kanahan. May 1 million lagi yun na.
Kung di ini siya ng kwarta, maunay dakong pautana. Og nagduda kang nangawat siya pa? Di ko nawas ko na una. Nga nakakuha ko siya dakong kantidad ni attorney. O di ba, ni Don Marco. Ug mautingali nga wa pa'y midakop anak niya tun kay nangita pa og ebidensya. Oh, na nga akong ipaabot. Ha! Dakpo lang itong Rico ato! Oh, uy, milabay raman. Hey, abig na kong buhunong da. Unya mangutana asa ang pinuyanan ni Rico pobre. Pulis lagi to pa. Lagi, abi ko man tog nangita na sa itong silingan. Si Rico nasad. Ako hinganlan, ha? Ambot na lang gid nimo pa. Tay pa, nganong niya ka man ituod? Wa lagi ka mo trabaho. Wa mo gud miroy trabaho. Husto. Itrabaho mo na ibog hapon nga halide. Oh, giswap na lang sa management aron long weekend ni. Di man ni unang higayon nga nahitabo nga inyong giswap. Inyong giswap ang halide, no? Dili pa. Oo, lagi. Nahinundom ko sa tubuan na nga nag-swap sad mo. Pero, wag yung kamuan heto. Dito na kasabay. Okay, nam ko'y gibuhat ato. Pero karon ni akag yun. Wa naman gud mo'y kita-kita ni Rico sa opisina, kay wa naman siya dito. Ilakalain gud nimo pa. Aw, obserbasyon naman ang ako ba? Sige lang pa. Kadiyot raman sa ko din ba? Ako lang gitanaw ang sales karong si Manaha. Kaya di ba, ako ang saning trabaho. Pero sige lang, inikahuman ako, mulakaw na dayon ko. Mupauli na ko ang wakay kasulti. Lainag yung papa, uy. Magkapahimpos man. O si tanaw niya, nahangol lagi ko maayo ni Rico. O siyempre yung pagtanaw na ko. Iyo man unta kong anak. Asa ka, El? Oh, Wagal trabaho? way trabaho kay giswap sa gahapon. Unya, asam ka? Mapauli. Mag-atang kong sakinan sa eskina. Magtaksi ka? Magbas ra ko, uy. Mahal kayong taxi. Iangkas tati ka, pero usra man akong helmet. Okay na, uy. Magtaksi na lang, oy. Init kayo. Okay ra magod magbas. Dali ra man sad. Init lagi. Jesus, gamay ra na, uy. Uy, hala. Taligsik. Oh, naunsa naman ni, uy. Init ka, ayaw niya kataligsik. Na, di uwan na yun noon. Pasilong, dali. Pasilong na yun. Unya, huwat ako. Dali. Uy, hindi kusog naman hinuon ang uwan. Ako mabalik sa kusagi, mabasa na gid ko. Iwasan pag kong papa. Wato na lang ginakong undang ni. Magtaksi na lang sa ko ini. Bahalag mahal. Kusugay ning uwan na, oy. Ngano ni anhi pa man ka? Nisabi ako nimo nga anhiun ta ka. Wali ka nito ulad to? Kusog naman gud ang uwan. Nabasa na hinuon ka. Nalangan ka sa imong lakaw. Asa naman imong motor? Ako ra gibilin sa akong kaila. Iyato lang ti ka sa inyo. Magtaksi lang ta. Ayaw, uy. Naunsa man ni siya, uy. Ngano de? Basta ayaw lang. Di na dito, friends? Oh. Friends mo maghata. Oh, good. Sugot na, ihatod ti ka. Nasa unta ko isulti nimo. Bahin sa unsa man? Igabot na lang sa inyo. Di lang lagi ta sa amo kay mahibaw niya ni Papa. Na, lisod na. Sige. May taxi, oh. Taxi! Sabling uwan na, uy. Ni kusog binoon. Hey, pertim ba itong inita gani, ha? Hey. Mo!
Nakita na ko sila dito sa skina. Uy, mao ba? Oh. Labdan itong uwan. War ba ito'y payong? So, sabtag uwan na. Sakit taksi ay. Kauban si Rico. Ha? Ay hala, oy! Naon siya maning uwan na, ni Kusugman. Ay, may lang di lang unta ni mo ba, ha? Hoy! Hoy, Basila! Hoy! Sino ka? Ay, sugod na mong dagway. Asa to na si mong apo akong anak? Ha? Ako kahibaon nang gipanutin ni mo imok, ha? Nga nakaingon ka godaan, ha? Doon resulti na ako karoon lang yun. Nga misakay silang taksi. Silang duha. Bago lang yun dito sa skina. Suga, batay mang ugat. Ay, imok, klaroha una ng balita, ha? Kay suma sa akong nahibawan, dili na interesado sa imong anak si Rico, ay. Si Attorney Jen, mao na iyang gipanguyaban. Mao nga, wa na siya mo padayon pagpangulitaong ila. Mao nga, klaroha, ha? Klaroha kung si Rico may kauban sa imong anak. Kaysa pagbiyasad ni Rico ganina, nagmotor siya. Dire lang, bay. Wait, bay, oh. Keep the change lang. Namater. Why uwan dire sa? Ingon ana nagkakadaghan og kwarta, Rico? Gisayon lang ni mo keep the change ang 500 nga 200 ray iban. Unya, niya pa kita ining mahalon nga kananan. Ha? Oh, di man tadi susud mga on good. Adto tas karinderya sa kilid. Unsa? Joke ra oy. Mupliti jud kog dako para mukaon og karinderya. Di bigito tong ngaon. Ikaw ba? Kuyawan ka sa. Oh, okay naman sagod ako kung mukaon og karinderiya gud. Ano ta dito sa ibabaw dapit ay? Mas nino dito kay makita nimong view sa ubos. Nakaanhin na day ka din, he? Oh, gida ako ni Don Marco. Ah, mao di ay. Mao di suhito na ka sa mga class nga kananan. Pero, kay imo mo ko gida din hi karon. Nagpasabot gid na nga, can afford na gid ka. Di mas di kadad undin ni kada adlaw gud. Karon naman sad. Oh. Patay si Atty. Jane. Excuse una mga panyera, ha? Restroom una ko. Sila si Rico ug Ella. Oh. Oo, nalagay ka nilihok. Asa matang alamisa? Dinhi na lang, oh. Okay naman ni dinhi. Lugawa ini eh. Rico. Hello, lovebirds. Nice to see you here. Attorney? Hi. Gida ako ni Rico dinhi ay. Oh, good. Lami ang mga food din, he. Og labi pang nindot ang place. Bagay kaayo ninyong duha. Kinsa din na imong kuyog, attorney? Akong mga kaobang abogada. Doon na rin usang nalain, dentist. Sige ha, excuse una ninyo. CR una ko. Sige, attorney. Rico boy. Uwa, lagi ka ni taga ni attorney. Igo ra ka ni tanaw. Ngano ka, oy? Unya na. Gutom na ko. Dito pa tas unahan, no? Noon sa may siri ko. Tabian man ang kayo. Niyo, karong hilumon kaayo. Huwag gani siya matagad ganina ni attorney. Si attorney pa ang may pikpik sing abaga. May kalabutan ka sa pagbahawa ni Rico. Gitaktak gid ka si Rico sa trabaho. Kaon pa, El. Nagkaon pa bitaw ko. Basin, doon na pa kayo gustong orderon. Order lang, ha?
Iko, may problema mo ni attorney? Sorry ha, nangutan ako. Chismosa ragid kaayo ko. Ang tinuod, bahin man niya gyud ang akong i-share nimo karon. Maong gidati ka din Nagkita pa gyud ta. Lawgawas is panahon Ngano di ay? O unsa di ang bahin ni attorney? Iyak ang gitaktak pagka bodyguard? Wa man. Ako rin ipahawa. Mao di ay nga nikaging ra ka ganina. Naawaw di ka niya. Wa ka magdahong nga magkita mo dinhi. Wa mo ko mawaw. Nagoo lang ko. Unsa kay yang unahon na karon nga iya ta nakita nga nagkuyog ta. Oh. Ela? Ganina ba, nangutan na bagay ko nimo kung friends pa ta. Ingon ka mo nga gidati ka dinhi aron musumbong ko nimo sa akong problema bahin ni attorney. Unsa na gid imong problema niya? Nagduduhan lang noon ko kung musulti ba ko nimo di. Imo na nasugdan, padayunan na lang good. Sulti na ba? Tiwas ang tagaon? Di ko mo kaon og tiwas kung di ka masulti. Basta ha. Okay ra musulti ko nimo ini. Sulti na gani. Kining nanguyab akong attorney. Unya, iya akong gibasted. Oh. Kadtong nakauban mi pagbakasyon sa probinsya, dito nagsugod nga, na in love ko niya. Pero, nisulti ko niya kadto nga, kadtong nagbodyguard ako niya. Iya akong gibasted kay komplikado lay ko niya pagkatao. Pero ako siyang gingnan nga, willing ko magpaabot o buhaton ako tanan nga ma-inlove siya nako. Unya, nisgot siya nimo. Ako siyang gingnan nga, di na ko mo padayon ng panguyab nimo. Unya karon, iya ta nakita nga nagkuyog. Unya El, unsay imong ikatambag nako? Tambag? Oo. Akong ikatambag nimo? Oo. Naglibog ko karon kung unsay buhaton. Aray! Naibaw ka bag unsay imong gibuhat na ko ron? Imo kong gidain ng class nga restaurant nga overlooking sa syudad o gipakaon ng lami nga pagkaon aron lang kay patyon ini kahuman. Abi ni mo Rico, di ko gid kalimtang adlaw. Oh, Ela! Ela, kaniyot lang! Uy, batasan. Ako giyang gisultihan siya problema ni attorney. Ako gyud. Nagtuo pa ko maghisgot siya na magduha. Abi na ko mahimo ng kamir karungan lawa. Narubaon na din yung gibuhat na ko. Hindi ko kipasakitan ng ingon ini. Ela! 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 Asa ba buhi ko? Ela! Ayaw naging tuol ako, ha? Bisan asa ta makita, ayaw naging tuol ako. Ihato balik ka sa inyo ron. Wa ko maginahanglan nimo. Katuod ko sa amo. Oo, sige. Sige. Oh, kuha ning 1,000 Pamilitin mo pang taxi lang. Ambe! Di man ito kong gisulti, ha? Suko ang ilaw Pero gidawat ang 1,000. Bisag unsaon. Diligid ka sa liga ng istorya ni Rico. Di naman ko mupadayon papanguyab ni Ila, attorney. Ikaw naman niyasa kong kasing-kasing. Istoryahi, Rico. Pero diligid ako ikadinay. Naka-feel ko kukuot sa akong dukhan. Pero, wala ni. Ako rin yung garbungan na tarog. Pakit o ka, attorney, nga magtinarong na ko ha. Ug maning kamot nga mahimo na yung angayan nga Rico Imperial. Pusta anay pa?
Ma-inlove niya ka na ako. Mausab? Magtinarong? Ha? Katawaan na lang ti Kariko. Pero, ngano ni sakit man ang akong dughan? Ngano man eh? Ngano man? Ila! Ila! Niara ko pa. Hey! Sama ka, oy! Umaga mong tingaw nga, naramday ka diha! Itingog na bitaw ko. Ano man ka mo tubang sa kong pagtawag mo ganiha? O di ka dadaan tong kanahan nga riko, ha? Usay gibuhat! Tubag ako! Oh! Ganong hila ka? Di ka niya dala, ha? Usay ang gibuhat mo! Kapalasan siya nako! Kinahanglan nga iya kapangaslan sa labing galing panahon! Salbahe siya! Ha? O sige, buhat na ako pa. Yung kabalaka. Matuo man ko ni mo! Di ka malagin niya dada! Iyo kong ipakaon sa mahalon nga restaurant. O niya, iyo kong gisubungan siya problema ni attorney nga nangguyab ko na siya ini pero gibastad siya. O gisakitan kay ko pa. Sakit kayo. Mga ko sa gabihan, o ipauli ko din eh. Di na ka mabalakan ako pa. Kay klaro nagdi na ginmahitabo nga mahimo pang kami. Bisan ka sa dili na mahimong kami. Ay, pastelan! Salamat in taon nga niya ka na. Oh, ansa man mong da? Sobras among gikaon ni Ila. Ako lang yung gidala kay mahal kayo. Sa ato pati ay, ang giingon ni imok tinuod to nga nagkuyog mo. Ay, pastilan, yun mong bata ka. Nangugat pa kog balibad. Kay niingon gud ka na ko nga dili ka nagyong Ila. Karaho ba yan ni mong bata ka ay? Biyaan man kong Ila, Lola. Gibil na akong tamparos. Ha? Oy, nga naman. Nga na ay. Imot-imot ka diya mura kag correct. Nga nung gibinlan kag tamparos. Enjoy being alone self. Malas lang yung tingali ko sa love life. Mababae man o malalaki, huwag yung ko'y swerte. Swerte ko sa career, pero sa love life, malas. Yates na. Inom-inom magpuwang kabadyo. O sara ka botelya, la? Tingalig masikaran ko ha. Labad ang ula. Taglibog ko si buhaton. Sigurado kong bad shot akong ator nito ganina. Ay, sobra pa to sa bad shot. Lami ay hagis la, eh. Manghagis ko, ha? Suwaye. Suwaye. Kay ipuspos ko ng imong uwan butilyang kabayo ka ng puwa. Suwaye dayon! Joke naman gud tula. Bisa ko manghagis, eh. Lagi. Ay, bad shot na gud kong ator ni. Dili lang ni attorney. Hasta sad ni ila bad shot ka. Aw, katok ang ila, Lola. Okay raman to kay wa man ko gipasalig niya. Ako naman siya gidagkaon as a friend. Pero laan sila tingalig. Iyang gi-expect kay nasakitan man siya. Siyempre, nagdahom gyud siya glaen kay nanguyab na gud kaniya. Wa naman ko padayon. Pero wa ka magpahibaw niyang dili na gyud ka mo padayon. Ganina. Mao na to. Sa badya. Ay, asula gyud, eh. Ano nakita man gyud didto, eh. Kung sa karinderya pa nimo dadas ila, di gyud unta mo makita ni attorney.
Pero kay dito man mo dad as class nga kananan nga sagad adtuan sa nilang attorney. Matoy na taba. Bitaw la no? May pagsakarinderyan lang yun unta minangaon na. Dako arabas akong nabayran oy. Ay. Taod-taod ka man nga wa magpakita. Sorry lo. O sa maning imong pag-anhi karon. Dayon-dayon na ni o sugod-sugod lang gihapon. Dayon-dayon na nilo. Ready na akong mahimong Rico Imperial nga tinud-anay. Very good. Og, kumusta man ang imong online class? Okay ra lo. Fights lang bisan lisod. Magkadool ka man gihapon ni attorney aron magpatabang. Di ko lo. Ha? Unya na ako matubang niya kung naan ako ipanghambog. Okay, apo. I like that. So, usa may ako ikalagad di mo karon? Istoryahe lang una ko lo. Istoryahe ko lo kung yun sila pagsugod og kat-on sa pagpadagan ini mga negosyo. Maminaw ko lo. Si Rico? Kauban ni Don Marco? Ato ko mo agis pikas. Dahil ko gusto magkasugat mi. Attorney, sorry. Sorry, wa ko magtanaw. It's okay. It's okay, Ella. Sige, attorney. Pasensya, gyud. Nga naman to siya. Mura man og may gikadlukan. Doon na ko'y ipakita ni mo. Sila si Don Marco ug Rico. Iyon na pa. Sila ka ang gilikaya ni Ella. Pero, nga nang mulikay man siya. Gipatrabaho na dahil kagbalik ni Don Marco si Rico? Posible. Kay, nga na kung nagkuyog sila. Sa ato pa. Magkita na sa dimi kanunay. Makaantos ka ako. Kaya ka na ko. Makaya ka na ko nga makita silang doon ni attorney. Kadtong mabakasyon na mo sa probinsya. Nailab akong attorney. Sakita gyud. Sakita gyud. Pero iyam kong gibasted. Tabagi ko ba kung siya akong buhaton? Pagkaagyag na ako eh. Ako pigi pangayuan og tambag. Ako pagyud. Of all the people, ako pagyud. Relax, Jane. Relax. Si Ella lang siya. Si Rico lang siya. Dili ko angay mabother. Layo ra ni sa imong naagian. Dili ni makatarog nimo. Oh, si Don Marco? Hello, sir? Pwede kang buwari sa akong opisina. Sure, sir. My goodness. For sure, tuwa karon kauban ni Don Marco si Rico. Diligid kalikayan nga mag-atupang gid mi. Relax lang, self, ha? Dili ka gid angay matarog. Dili. Padung na sa tornilo. Magawas lang ko. Di kagad gusto makigatubang ni attorney. Di lang. O niya asa ka man. Wa pa ta mahuman sa itong panagsultihan. At tulong ko sa akong opisina. Duawon sa tunako kay taod-taod ang wa ko kadto. Okay, no problem. Sige lo. Ay, salamat wa pa sa attorney. Mapaspas lang og lakaw paingon sa elevator. Wa pa jud ko naon katubang niya.
Ay, salamat. Ni ano gusto mo sa elevator. Niabli na. Hey! Pagawa sa una, mi, ha? Attorney? Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Pobreng milyonaryo. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores, ubo sa direksyon ni Alex Repolyo Lara, laing dalit kanato sa RMN Drama!